Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, basura ka lang. Ang daw langit nun. Ha? Bay kaloy? Magkita taog ma. Kuyog si Bayabing. Kuhaon ta mo. Anha ta mangaon sa Nostar. Ha? Kaklas ko na ng imong gingon. Unsa man? Nakatulis ka, bay kaloy? Basta kay magkita taog ba. Okay? Oh, okay kayo. Paabot mi. Bye. Ha, Yama Dragon. Morris ba? Iyaming dadon sa mahalong restaurant. Wala siya maghisgot kang melody. Nalimot na tingali siya kang melody. Ay! Melody! Oh, Bangon! Bangon, Litse! oops. Bangon! Oh, niya. Nibangon ako. Ubuan ni nga akong sapatos. Buah! Oo. Nakuha ng imong sapatos. Ubuan medyas. Dali ah! Oo. Huwag dali. Iya ka lang. Oh, niya na. Nakuha na nako ang imong medyas. Ayan. Pagkuha og labakara. Face towel. O hot water. Trapuhi ang akong naong. Anang face towel, ha? Ibong bason. Ang face towel bason ng init nga tubig. Ganang init-init, ha? Ayaw kayo ng init. Nga, butangi og alkohol ang tubig. Aron humot. Klaro. Mag-anak ko. Pagdali, Litse! Pangyaya! Ay, ako na lang, oy, day melody. Ayaw, Janice. Kasukan ko ni Brakat. Uli po naman in town ka. Kaya ko rin eh. Ayo ha. Ayo ha. Tarbuhin ako. Oh, Brakat. Buang ka. Hanggaw ka. Ano? Init ba, Litse? Oh, sorry. Ano naman, ha? Patsyo mo mo? Ha? Patsyo mo mo? Kaya, mga kasilong. Kung nagdumot ka na ako, ayaw ko pasu'i. Sabot ka. Aray! Gidukol ko ni mo. Di ba na ba, oh? Siyang patiran ka ron. Sorry ha. Ibaw ka ba? Dito sa kasino, pilay pildi na ko. Bawa ka? Huwag ko nangutanan ni mo. Ito buang nga na pildi ko 200,000. Unya, May bawa ka ba nga nung napildi ko? Ha? Bawa ka? huwag ko mahibaw. Tungod kay dili ko makamawa ng kasino. Napildi ko. Tungod ni mo. Kung anong ako may mong pasanginlan. Ay, kinagdag mo'y sits kong ginabuhi, oy. Kung mao ka na,
Angay tingali nga mawa ko sa imong pananaw. Asa? Sa'yo mo di mo masabot, ha? Sa? Ako man kay nagdaog buwisit sa imong kinabuhi karon. Pwes singinli ko, kay mobiya ko. Unsa? Aron way buwisit ang imong kinabuhi. Angay tingali nga mawa ko sa imong pananaw, Bragat. Dili pa? Ay, unsa? Ubiya ka? Ha? Mubiya ka? Maayo tingali ka. Maayo tingali nga mobiya ko aron sa ingon. Way magdaog buwisit nimo. Ilabi na sa imong pagpanukal. Ay, shh, kanan. Shh, shh. Angad. Tanawa ka. Paminawa. Paminawa ko ba? Ha? Baya. Wa ka ba mawili sa kwarta na ko nga napilde? Ha? Nganong anugnan man ko. Nga dili man ako ang tag-iya sa kwarta. Ikaw man, Bragat. Melody. Sa ato pa. Dili ko ni mo pugnan sa akong pagpanugaw. Kung kalipay nimo ang pagpanukal, hala panukal. Wa ko'y lapot. Dili akong sapi ang imong gisugal. Imo. Melody. Ako man kay nagdaog timala sa imong pagpanugal. Mubiya na lang lagi ko. No. Dili ka mo biya, Melody. Ano gudang mo biya ka man, ha? Kadako ni mo kantidad. Para tigagipalit si mong ginikanan. Milyones. Kadungog ka. Milyones ang akong bayad ni mo. Bragat. Dako bagay ko gastos gasang. O niya? Bulayas ka? Ha? Biyaan ko ni mo? Bragat. Magpabilin ka, uban ako. Ayaw ka bala ka. Hingin lang taon niya ka kung makabawi na kus akong gasto ni mo. Unsa? Bragat. Magpabilin ka, Melody. Sabot ka? Ha? Magpabilin ka. Huwag paminaw. Aray. Ayaw iduotang akong naong sa kama. Tingalig. Nagkauna-una kaglayas, dali ba? Ha? Bragat. Kung nagkauna-una ka nas paglayas, ayaw ginabuhata. Tungod kay alaot ka lang. Uglabaw sa tanan. Mainutil ang imong mga ginikanan. Nakip sila. Pamatyo na ko. Bragat. Tanawa ko. Tanawa ko. Ang akong buhok. Aray. Tutuki ko. Bragat. Prangkahan tiga, Melody. Dili ako ang tao nga magpakiluoy sa usa ka babae. Nagkasapot na ba? Bragat. Nagkadungaw ka ba? Aray. Klaro ba akong disorte, ha? Klaro. Sige, ipadayon ang pagtrapo kanako sa kong naon. Let's say! Ay, kaluoy ba yataon ni Inday Melody, oy. Ulipon, ahinti pas bunog. Pero ang iyang pahimangno nako, nga di gid ko kumutuga nila ni Sir Masong ug Ma'am Barbara sa iyang kahimtang. Si Kaloy ka ha. Pero natug na tigali siya ni Kurasa. Budayon ka ha, si Bay Kaloy, mo? Boyaks? Mamaya pagarpar. Busa, paabot lang ta. Iham ko na tang kuhaon. Kuhaon? Kuhaon.
kuhaon. Sa number. 159. Kuhaon. Basta kuhaon. Muna. 159. Sige, sige. Magpaabot lang ta. Masong, kung sabay buhaton ta, Hasong. Maikog na ko kang bragat. Nagkita mi. Unya ni sumbong siya nako. Song, naluoy ko niya. Nga naman. Si Melody, di ba gid ba higugma kang bragat? Barbara, dili mo mapugos ang kapayo sa pag-inom sa tubig. Kaletsene mo! Oh. Si Melody ato gihisgutan na punta ka naman ng kabayo. Yabag! Example na to. Example ba? Di na to mapugos si Melody na higugmaon niya si Bragat. Pero okay na. Importante nga naluwas kita niya. Pero naluoy ko kang bragat. Ya mga tragon. Luoy ka? Oo. Hala. Ikaw na lang mahigugma niya. Ah, Ha? naunsa ka, oy! Unsa man, imo kong ilista ni Bragat. Ha? Barbara? Ay, Pasulti! Uy, Pasulti! nayabag ka, Masong! Ayaw ginagbuhat na ko, Barbara. Kay mapatay ko kamo si Bragat. Na? Nagkita-kita na day mo, ha? Nagmata na day ko buntag ninyong duha ni Bragat, ha? Masong! Ayaw niyo kong muli, Barbara. Ayaw yun. Buang ka! Oh. Ha? Ha? Gitang baros ko na mo. Kahilas ti mo! Imong binuhatan, imong ipahid na ko! Basinog sa hilom. O, lang ko'y kasayuran, Barbara, ha? Bantay ka lang. Kabuang ni mo, hiluan tanayong kamoy imo! Oh, sige. Hiluwi ko. Nigawas na ang matuod. Hiluwi ko! Hiluwi ko! O puli ko ni Bragat! Hilam na, Masong, oy! Hanggaw! Hello, Daddy? Kumusta ka riya? Okay ra ko, Dad. Pinangga ka ba ni Bragat? Okay ra. Sa'yo okay ra? Pinangga ka ba? Pinangga, Daddy. O kinahanglan gud ka panggaon kaniya. Tungod kay mao ginay akong gihangyo kaniya nga panggaon ka. Sulti lang ko kung pasakitan kaniya. Ngano pa man, Daddy? Tungod kay panalipdan ti ka. Daddy, Dili mahimong daog-daogon ka ni Bragat. Tungod kay dako kayo ang imong sakripisyo tungod og alang kanamo Melody. maayo ka nakamatkon ka, anak, di. Anak, bisan turog ingon niini ang imong daddy. Pero naghuna-huna sa bako sa imong kayuhan. Kaayuhan ba ang inyong pagtukmod ka nako sa impyerno, Daddy? Melody, Ayaw ka bala ka, Daddy. Kaya ko pa. sa buot mo ipasabot. Mahibaw ka na, Daddy. Kung dili ko nang kaya. Ug nakasiguro ko, Nakasiguro sa unsang Melody. nakasiguro ko nga dili ko makrimate. Unsay dili makrimate. Oh, dili ko ma-COVID. So, maka-vigil pa mo, Daddy. Melody? Ay, ayaw pag binuang anak. Klaruhin ko. Unsa man? Bisakit ka ni Bragat? Sulti. Okay ra, Daddy. Okay ra. Unsa? Mao ka day sinultihan ni Melody dihan nimo? Oo, Barbara. Hanggaw siya. Kanong dili man niya higugmaon si Bragat. Iyan na ka ng bana. Ug makahatag si Bragat sa tanan niyang gikinahanglan. Ayaw man gani. Pero dili usab kita magkamando sa iyang kasing-kasing. Ay naunsa, karong panahon na masong practical na uy. Karong panahon na dili na agdon ang pinitik sa imong kasing-kasing. Utok mo'y gamiton para magpuyo kang haruhay. Barbara, Pero sa laing bahin, basin og masinog. Unsa, Barbara? basin og si Melody mo'y nakaangkon sa gaba. Gaba?
Gaba sa unsa? Si Melody mo'y nag-anto sa imong mga binuhatan. Di aga na. Asa ka? Hoy! Nakadungog ka sa akong gisulti? Di, maklaro. Ha, paraw ka! Oy, Melody. Handa mga kong ilisan. Akong brief. Hangay kong long sleeve. Limpihin akong sapatos. O, Bragat. Unsa pa? Handa mga kong toothbrush, gaman toothpaste ug mouthwash. Klaro? Okay. Kinahanglan nga limpyo ako. Og humot ako. Na makikita sa usa ka babae karong adlaw. Nga mamahimo kong kasusyo sa negosyo. Babae, dalaga, mistisa. Kana, magpagwapo ka. Ug magpahumot ka, Bragat. Basin mao na ka na'y swerte ni mong babayhana. Unsa? Dali! Aray, Bragat! Gusto gisulti mo? Ha? Bangag sa ilong. Unsa to? Gabasin og mao na kining babayhana ang swerte nako. Ha? Mao ba? Oo, Bragat. Oh, sa ato pa. Musugot ka lang. Gamahipunta kog laing babae. Ha? Musugot ka? Kung gusto ni mo, di gyud ko magpugong ni mo, Bragat. Pabuang! Aray! Ta! Aray! Panda ka lagi sa bungbong buhangay ka. Ngano? Unsa man ay gusto ni mo? Gusto ko nga magsilos ka. Gusto ko nga pugnan ko ni mo. Nakadungog ka. Ha? Dili ko ka na kinaiya, Bragat. Dili! Ah, bullshit ka! Dala! Liho ka na akong gisugo ni mo. Kay maligo na ko. Okay, saman. Diandam na ni mo nga akong shampoo. Ang sabong na umot. Tuwa na dito. Ang toothpaste, toothbrush, mouthwash. Ibutang dito sa banyo, litsi! Oo, andam mo na ako. Ay, dali! Sir, ako na'y andam, oy. Ah, lamlam ka pagpuyo niya, Janice! Dili ikaw nga akong isugo. Pero sulugoon man ko ninyo, sir. Ah, saman, gusto ka? Labayo ang tika, ha? Labayo ang tika. Asting buhangay ka, ha? Saman! Ayaw lang daw, sir, oy. Pwes pagpuyo niya! Melody, ikaw na! Oo, Bragat. Ay, tuan na itaw, day. Gigagod ato diha, oy. Mura man itong congressman. Nag-blazer, humot pa kaayo. Asa man to siya, day, Melody? May babae ko nung iyang pakikitaan. Daon niya, sugot ka lang. Akong giampo nga. Mao na ka ng pabayhana. Ang iyang ipuli nako. Dahil Melody. Mao ka na ang tinuod, Janice. Dili manibaw ang imong kinabuhi, day. Sawa ka pa maminyo aning Bragat. Mabasa raman ang imong kamot ug mukaon ka ug maligo. Pero karon, sulugoon, ulipon, makaantos pa ka, ade. Janice, Kulatado ka pa. Uy, day, layas day, Melody, oy. unsa? Mamatay ka sa konsumisyon, ade. Baong layas. Kining. Bay Buex, huwag lagi sa bay kaloy, ha? Butong iyaha eh. Bago pa ganing nanawag na ako. Walang kumsulti ni mo. Nagpadong na siya. Tinuod kang iyang gisulti? Ayo, lagi. Babuton talanggod. Sama siya eh. Guram mo siya. Oy! Nainindot tayong sakyanan. Nga niya ba? Oy! Black nga Fortuner. Bidi! O jangan? Bidi! O siya, bidi? Bida, oda! Liabli ng pultahan. Liabli yun. May nanaw! Si Bay Kaloy ka na! Yamat ra! Bay Kaloy! Bayabing! Uy, Bay Kaloy! Ikaw ba kini ang nakita ko? Ako bay Buyaks. Yamat ako na ni!
Jamat sagod nimo. Uy. Nga naman. Unsa man? Mao na nigdante sa imong nabuhat? Unsa? Ikaw ang kaya nakaluwas sa maong negosyante. Una? Unsa man? Ha? Iya na kang gigantihan? Una? Ha? Sulugon lang gihapon ko, bay buyaks, bayabing. Oh. Oh, Oh. mo ba? Nagkatrabaho na ko dito. Oh. O, ni ako karon diri sa Cebu, Kay. kay mangumpra ko. Oy, mangumpra. Por sex, mangumpra. 446. Ha? Mangumpra. Ay, unsa may kumprahon nimo? Ay, gisugo kog pangumpra para sa mga traktor o sa mga dagkong sakyanan. Traktor? Oh, baby. Si Bibi. Bay buyaks. Ah, skambuanga. Asa man, ready na mo? Misyon na ninyo. Bibi. Aw gani hara, reading. Murag Ready BBG. na kami. Ready na kami. Amo ba? Tana. Patik! Mamalit kog dag piyesa. Bay. Maayo kay niya sad mo. Kining unya, kining imong sakyanan mo ikargahan, ha? Dili bay. Ipa-ship out lang ni. Ipadala ni pinagi sa barko. O sugato na dito. Dito sa Dumaguete. Mao ba? Nya, kumusta naman atong kananan? Gusto gihapon? Okay, pero daghan kayong kuan ay mangita nimo. Ganun nangita man sila? Nangita, kay usahay, maparat man ang timpla ni Bayabing. Skambuanga. Parat. Mau ba? Pastilan. Onya nagsigig pangita nimo. Kay kuan man kanang ang ubang customer na to bay ba mangita man gyud Kay nimo. gusto tabang. Skambuanga ay. Kiinim. O sige ni. Masod. Kay ngano man. Skambuanga. Bitaw, ngano. Kay mo lagi, maparat lagi usahay nga akong timpla. Ngano kang kuan? Pero ang bay buyaks. Ngano. Kining Siya na lang timpla. Ngano man si Buyaks? kuan man nahilaw man ang mais nga iyang giboyok. Ay. Bitaw. Aska si awan ninyo. Ang parat o ang hilaw. Mau lagi bay kaloy. Mo nga kon dunay kay giunan dito Negros ba? Kanang og dunay kanang chance ba? Ato Negros. Ato ba sasa Negros? Daghang kog naibaon lugar Basta sa Negros. Bai si Bulan. Padung dito sa kuan. Amlan, nakatulog ka Amlan. Dito ko. Okay. Dito magkikos Valencia. Ako dito. Saklan, dito ka Saklan. Valencia Negros Oriental. Ako dito. Aklan. Dito. Ako dito ko sa Negros. Then maga. Sa Cebu nga. Atang buanga. Karaan. Ay, ano? Padayon bayabing unsa? Mo nga kung doon nagkikayunan ba dito sa Negros ha? Kuyog na lang minimo. Kuyo. Ala. Wa para ba kahuygo. Bayabing. Asag di lang. Maabot ra ang panahon. Nga dadon tagid mo. Kana. Salamat kayo, bay. Salamat. Sikam mo ang Lagi. nagkataon si Miss Melody ba? Kanang unsa man wa ka mangandoy nga makakita niya? Buang ni mo bayabing oy. Gano man? Ay. Nahinomdom na hinahon ko nga hikalimtan siya. Agay. Unsa? Come on. Mas bang dili ka madayon, Miss Adolfo? Wa ka makalarga? Bagyo? O may bagyo dere? Hinoon, kusog kayo ang uwang. Mao ba? Okay. Sige na lang. Next time na lang, Miss Adolfo. Okay. Bye. Shit! Madayon si Miss Adolfo. Si Bridget. Hello, Bridget? Hello, kumusta? Kumusta ang married life? Buisit kayo. Nagmahay ko. Nga nung nagpakasal ko ni Melody. But why? Until now, way pagbati na ko ang maong babae.
What? Mao ba? Oh, come on. Wa ko'y bili para niya. OMG. Kaya masugot lang ka, ana, ha, bragat? Dili, Bridget. Abi ni mo, wa ko'y mayong mood karon. Permi na lang kong gisapot. Laming ipanghagis permi. Kung narisab ko sugal, apil di malas kayo. Basig na kinahanglan kang bumasahin ni mo nga. Onsa? Para nagpamasahe na ko, pero wa ko malingaw. Ito ka mako sa masahe nga soft. Kada bang soft squared. Onsa? Master ko, ana. Gusto ka, ha? Bragat? Ano say mo? Ayaw pala, oy. Mas stress ka lang tungod sa babae na unsa ka baya. No. Bayan, maglagot lang ko. Pues, wad una ko imong kalagot. Sharing lang, gwed. What's the sharing? Kung naglagot kang Melody, naglagot sa kusiyang amahan. Tungod kay, nga, wanay ayo eh. Gipasagda na lang ko. Buot mong ipasabot? Kurambuso na tong atong mga kalagot, bragat. Ang resulta, mahimuot ka. Sure ko, I can guarantee. Bangag sa ilo. Bangag sa lubot. Ari ako. Asa ka dapita ha, kaya nahaunti ka. Kining. Yaman ta ko na bay. Ha? Kadagan ko ng kwarta ngayon kita. Kadagan ko na. Para bayad lagi ni spisa lagi. Paya, no? Ay, sibat lang na to na. Sibat. Ayaw. Kay, Bad na. Ayaw na, bay buyaks. Bahalag magkauntag larang, pero di lang kita mangawat. Ay, hanggaw ka bay buyaks. Oy, hanggaw. ang ako ba nga, kanang kuan ba? Pangmantayin ba? Hey! Kining. Pila man ang imong dani mo, bay kaloy, ha? 500,000 raman eh. Wait, kalara! Ibudlat imong mata, bay abi. 500,000? O, dalira ng mahurot, oy. Dalira na, ay. Ay, tiyaro tong ako eh. Gikan diri bay. Kanang hurot naman og palit, di ba? Bitaw, bay. Di kan dire. Gikan diri ba? Mangadto tag restaurant. Ha? Dahil Melody. Janice, Uyala, nilaggumantaw ng aping ni mo. Hasta ang imong wait. resulta nis pagbunog ni Bragat nako, Janice. Hoy, day, idanggop intaw na sa barangay, uy. Ati manon mangyud ka, ana nila. Ha, ati manon kasagad, ana. Labing siguro, isyuha nag-BPO ang imong bana nga si Bragat. Unsay BPO? Ay, mao man na gihimo sa taga-barangay. Sagad bang ko doon, kadtong among silingan nga gikulata sa iyang kaipon. Giadto sa barangay o di giisyuhan og BPO. Barangay Protection Order. Mao ka na ang magmando nga dili makaduol ang lalaki ang bana nga himunog og asawa. Ay, di lang tingali ko, Janice. Uy, nga naman, mauwaw ka. Ayaw ka uwaw. Ayaw pa daog-daog. Janice. Mangayo taog tabang. Kining yamat ragod ni amang yuta din he. Suway lang ta din he, bayabing. Tising ba, tising? Nako! Manggawas na din eh, oy. Ha? Nga naman? Stilan, ang larang, ang tinuang isda, 450 pesos. Ha? Unsa? Bangag sa lubot. Panagsara man eh. Bay buyaks, panagsara man eh. Walain din eh, walain. Kamahal sa pagkaon diri, oy. Ang beer, 200 kapin. HN mo.
HN mo. Ha? Unsa itchen? Unsa itchen? Hilom na mo. Oo, tabo. Banga lagi. Hilom na mo. Okay. Mag-order ka. Mag-order ka. Hala. Nga naman. Ha? Nga naman. Tanawan ninyo nang naglakaw. Si Bragat na og tanawan niya kauban. Oh. Si Bridget ka na. Hala. Hala. Unsay buti pa sa buti ni. Hala. Human kang Mr. Masong. Siya nasad. Si Bragat nasad. Uy, unya. Si Melody. Unsao naman lang. Ha? Bay Kaloy. Unsay ikasulti mo. Bay Kaloy. Oh. Kining. Okay kayo ba? Na? Mabuang ay, hindutan ay. Unya, unsa may kuha ni mong kurso, ha? Magkabukado ka? Abogado. Ito. Bito. Di lang tingali ko ana bay. Ano di magkabukado? Ito. Basin og basipyat ko. Mapreso na hinunang akong kliyente. Ha? Uy, kung di ka mag-abogado, saman magdoktor ka? Doktor. Di lang ko magdoktor bay. Kay, nga naman. Ha? Di lang ko. Bitaw bay kaning. Bitaw, ano saman? Nga di magdoktor? Nga? Kaning handok lagi ko. Handok ko nga masipyat. Mamatayon niya ako pasyente. Kasambuanga eh. Bangag ka ilong. Mag-engineer ka, Engineer. Engineer? Di lang ko. Nga naman? Tingali basipyat ko. Mahunlak ang building. Ay, yoks. Ayan, unsa man day gusto nimo? Kulinary lang akong kuhaon. Kulinary. Ha? Kanang. Unsa to ha? Unsa to na kulinary ha? Pangluto. Scam mo. Gusto ka ng kurso ha? Aron mapadayon nimo ang mayo nimong timplada sa larang? Kana. Yay. Abi ninyong duha. Mao'y gisa ni Sir Pulyosos nako. Nga kung magkahuman ko sa akong kurso, ako'y yung padadon sa dako niya nga restaurant. Ikay magduma? Yes, ako Bayano, ikanindot naman. Ay, sato pa. Ako'y mabanid. Ha? Manid. Ini kahumani mo sa mga kurso. Wana. Nagnanga ng daan ang kuhan, restaurant kayo mong tabahuan. Nag-ang-ang ng kungong ng daan. Unya. Babayabing. O, adto ko niya ibutang sa hotel ang restaurant. Hotel and restaurant? Unya, saan naman lang may ani? Kami. O, kung magmalampaw, magmalampuson niya ko. Lawaan ko gamay ka. Ay, ako'y panyo. Tikyo lang. Kung kini nga itong ikaon na kagigmantika. Tikyo lang. Ito, paminaw mo. Kung magmalampuson ko, natural. Kuhaon ta mo. Ay! Ha? Biin? Saan na? Bayano! Ay, kanindot ka sa among kinabuhi anak may tamo na. Bay. Lain kong gibati da. Ay maayo, imo na lang may pasulon og trabaho karon diha sa imong amo. Aron sa ingon ba mag-uban ta? Saman. Bitaw bay. Lain da. Ha? Lain. Basin pag mapiksan ni si mong grasya ba? Ha? Kay plano pud ako. Nga mo eskwela. Yamotra. Miskwela po ka ba yabing? Pastila na eh. YR? Alam na kayo ng istorya. Yamatra? Tamuanga. YR. Tamuanga. Laom na kayo na bay. Laom na kayo. Kamay laom? Basta god, laom. Laom na kayo istorya ha ba? Laom na kayo. Abala na! Kay? Gano'n maday? Gano'n maday? O kanang... di lang ko magpakawas pag laom. Kay? May bitaw na nga kanang makahuman sa pag-eskwela. Ito? Kung sa may GSTO ni mo. Bayabing? GSTO? Gusto? GSTO? Ay, ako gusto ko nga kanang auto-mechanics. Mechanics. Kabantay mo? Auto-mechanics? Kana. Kabantay ba ko na kabay? Ining listo. Auto-mechanics. Nindot na. Kuan, naman ang DMDP. Kana!
muna Bitaw. nindot programa ng gobyerno. Nindot Bitaw. ng programa. Programa. Dagang natabangan niya, anak. Unsay meaning ana? Kadiyot Aylang. lang. Tiwason Ay lang ay. Unya, kiling, ha? Sige, sige. Sana, ha? Sige, ako pod. Basta kay Ako Din. pod. Ako pod. Basta. Mag-uban mi nimo. Kami si Bayabing mag-uban mi. Sige, sige. Mag-uban mi. Pamaray ka na ako nga akong amo. Nga. Ya mo trabaho mo sa iyang shop. Kay. Kaya na may dagang mga truck niya. Na ikaw galingong shop. Ah, Pero mo lagi magkabulingit mo. bala. Wala, anak ba tana? Anak ba? Anak magkabulingit? Basurahan. Sa Basta basurahan. magkabulingit mo na siya ang 679. Magkabulingit. Ah, wala. Magkabulingit. 679 na. I live by the code. 679. 679. Ah, Wala na. magkabulingit. Nya, sa atong kuan, sa atong day trabaho nga basurero ta. Bitaw. Nya, bawa pag yun. Oh. Kabulingit mo ang galing naon na to, anak. Kana. Amo rin ta. Trabaho lang ta. Tinoday. Trabaho lang ta. Tinoday. Isunin akong paraygan ang akong amo. Yay. Akong paraygan. Paraygan. Kanina tal istorya kalau paling abot ang order na to. Wala po nga, wala po katubag kung sa'yo meaning anong DNDP. Sige, unya lang. Down muna, down payment. Okay. Tamuang. Sa dali, ay. Okay, Sige. lawan tadi pagkaon nga. Mahalon kayo. Sige. Baya, no? Ay, kamahal ba yung pagkaon na? Pariya sa nig. Lami sa atong loto, sa atong larang, bay kaloy. Ay, unsa man, nakauyon na ka diri? Mubalin ta. Ato tas lain. O sige, agad at ko nimo pragat. Imong cellphone. Si Mr. Masong. Bangag sa ilong. Sige pa rin mo. Wa na ay scratch na kapoy. Sino hindi ni mo tubagon? Dalangan-langan lang. I-off ni. Pida. Bisag ni kalisod na. Padayon pagyudihan ni mo. Mao cute, ambisyoso. Balintag lang yung restaurant rin. Okay, ito na. Gining. Nagidaw to tanig maayo. Why mo ko kaibilin? Aning atong pagkaon kay bakal kini. Bitaw. Ya, soft drinks mo. Soft drinks. Ikaw ba yabing? Sino nga, soft drink ka? Soft drink ka? Kaning. Ayaw lang ba? Hilig kag tubig. Tubig lang ta, tubig lang. Daan po ka. Bitaw, kales. Tubig lang. Sige. Kadit ha. Magsiyas ako. Kariot! Ano? Kariot! Sige. Bayabing! Sige, bayay. Ako may bayabing. Sige lang. Isabot Mga ako. lain na magkakaon pa ning mahalon. Ay, malipata. Isabot ra lagi ko. Sige, padayon. Sige, padayon. Ay, puwa nga ako tasang sultihan kung sa meaning atong DMDP. Nana di ay. Na, tibaw na ko. Andiyan ka na to. Ako lisal TV. Department of Manpower Development and Placement. Kanya, mauna. DMDP. Sakto, Programa dahil. sa gobyerno sa siyudad sa Sugbo. Mau bitar kong gingon bitaw? Walang malitok na ako. At ka buwa nga. Kibaw na ka. O niya, bida ba? Unsa man eh? Asa naman to si Bay Kaloy? Asa to si Paingon? Ito CR ay. Ito CR. Naon sa mata? Nagnilo. Ayaw sa na. Ngihi ragad. Pagbida-bida, boy, nasa ni Bay Kaloy, no? Ay, onya ragyan na di mo inas kon. Makahuman siya siyang pag-eskwela. Nindot ka ilang decorations din, Nino. Nindot sad. Mahalon galing dapita. Buang ka! Mamangga ka! Ikaw mo'y mibangga na ako, bragat. Kaloy? Sir, kalma lang. Wa bagi ko makasaan mo, ha? Ikaw lang mibangga na ako. May atraso ka na ko. Ikaw mo'y dunay atraso na ako. Yamata! Ay, bragat niya pa dong dili ang mga guard. Sir, boy ko. Swerte ka nga. Doon na mga gwardya. Relax lang. Bago pagani ka namin niyo, makriminal ka. Biyaan ni Melody. Masa? Kalma lang. Sir, ano yung problema dyan, sir? Sir. Okay ra. Sigurado ka, sir? O lagi. Way kaso. Amigo na ko. Ay, buutan ka ini, si Bragat. Regular customer na namo din eh. Oo, may nang tao, sir. Di na abusado.
Bridget. Ariyo na ako siyar. Okay, padayon lang. Okay, regard, may problema. Ay, tanabragat na. Tana. Ay, nga nung naabot man to sila diri, uy. Dili man yung mao ang dapit para nila. Tingabit ako. Ganun niya sila. Basin og mga pahinanti sila sa padayong trabaho diri. Kay dagan pa magtrabaho unon diri. Bitaw. Basig, nagtrabaho to sila diri sa construction. Anyaan sa man padayon ta? Ha? Oo. Ano di? Dari. Pero uy, wait. Wa ka mabalak, Uso may kabalak ka na ko, Bridget. Nga tingali mo sumbong to sila ni Melody, imong asawa. Nga kita'y nagkuyog. Labing maayo. Ha? Patay pa. Kasi buti may pasabot nga di ka mahadlok ka mahibawaan ni Melody? Mas gusto na ko mahibaw siya. Kaya obserbahan ako. Dugang pagsuta na ko niya ko na magsilos ba siya. Maupay? Tidak ipakita na ko niya ang mga pictures ba nga. Kanang nagsilpi mi. Silpi-silpi uban sa babae. Diin ang babae, dari sa akong likod, gwapa, siksi. O niya, nag-akbo na ko. Nag-cheek to cheek pa. Akong ipakita niya. Ano si Pong ni Melody? Ang hanggaw, miingon pa nga. Miingon pa nga gwapa ang babae. Ang ngayan ko na may. What? Oh, wow! Makalagot ba? Makalagot, cute. Ay, hala, ni ana tao? Madultos babae. Aron natagan ta niya og asa ta nga area. Okay. Giliaban pa kong bragat. Nagpugong lang ko. Ako pa gipasangin lang. May atraso ko niya. Ikaw ang tunay atraso na ako, bragat. Ikaw. Pero ako'y mahimo. Tungod kay kwartahan ka. Gigamit ni mo imong sapi. Aron maangkon ni mo si Melody. Ako ang tag-iya sa kasing-kasing ni Melody. Dili ikaw. Okay, mga 15 minutes. Ay atong order, mabuto ta. Okay, Ra. Sa kay kuyog itong pasurirong dako na si Kaloy. Bitaw no? Kisa kay kuyog ato. Ano bang miabot magdito sila dari? Mao-cute. Kinang. Hello, sir? Hello, sir Bragat. Abing! Kining... Sir! Lah. Kamu lagi ni Sir Bragat, Bridget. Buang agad, wahian ko ikita mo ko ninyo karon pa. Buyaks? Asa de si Mr. Masong, Miss Bridget. Kinang. Bitaw, Miss Bridget. Asa si Sir Masong? Tuwa sa iyang tiguwa nga asawa. Unsa? Oo. Wait. Tiguang. 001. Basta tiguang. Tiguang. Kining, Sir Bragat. Asa na mong asawa? Si Miss Melody. Kamo lagi nagkuyog ni Bridget. Maglisod og to ba? Nga bang nangutana mo ka? Lisod lagi. Ano nangutana mo? Kining. Nga gusto laming masayod. Dongan mo storya be. Ay, lang paligada. Hey, wa mo ilabot ha? Wa mo ilabot sa among kinabuhi. Kining, bitaw sir. Wa mo milabot. Pero, kaning ngutana lang mi ba? Kay lagod mi ninyo. Nakatambong pa mi sa inyong kasal ni Melody. Nakatambong pa mi. Pamawa mo! Nakatubag sa bayan. Kamoy nagkuyog ni Kaloy, ano? Sir. Kami mo'y nagkuyog. O saman, nagtrabaho mo diri sa construction? Or kamoy tighipo sa basura diri? Kini dili taon, Sir Bragat. Oy, dili taon. Miari mi diri kay nangaon mi. Hala no? Sure, oy. Diri mo nangaon? Ngano de. Diri, oy. Diri. Bridget, diri. Hala no? Diri. Kay. Anong diri mo nangaon? Nakakuot mo? Hansa? Kuot.
Wa mo madakpis mga polis? Ako ang kining Sir Bragat. Ha? Bisag basurino lang mi si mong pagtanaw pero dili di taw mi kamaong mangawat ay. Mo gina, mo na tinuod, sir. Kung nakaari man mi dire, kana, tungod kay, gidami ni Bay Kaloy dire. Dire mi mga on. Oh, mao ba? Oh, Si Kaloy. Tingali si Kaloy nakatulis tingali. grabe. Tabaga bay. Grabe pod, grabe naman pod. Kung manulis pa na sa Baykaloy, di na magpakita Sir Bragat. Mo na. Manay tinuod. Tambiliban ako ni mo, Sir Bragat. Saludo ko ni mo. Dapat lang, Buyaks. Anak-anak dahil mo. Usay ana-ana. Wawan, sir, wawan. Ay, kanimo buyaks, pagka marites mong pagkaklasis pagkatao. Di sa duwi. Oy, si Masong, wala to'y ayo. Ay. Bitay na kay tog pitso, Ah. boslo tag bolsa. Tawaga. Tawa man ka. Tawaga, gino. Bitay na day kay itong pitso. Ay, na day pitso mo, bitay day. Klaro, ana? Abi na ko, kigol. Kigol rin mo, bitay. Kigol. Labaw ng kigol. Okay. Bayabing, Wala. ato na ta. Yan ay. Oy, Baykaloy. Ay, nagkita mo ni Sir Bragat. Humana. Nagkasugat mi. Ito sa gawas. Tana, ato na ta. Hey. Anong nabot mo diri? Agtumos pungko-pungko. Kalain, pungko-pungko. Ida sa kaya yung palabi sa si Roy. Bay Boyaks. Dungan mo storya, de. Sa? Bay Boyaks. Tana mo. Dali na. Ay, ayaw pa, mito. Kaloy na bida-bida. Ay, bitarong. Sige na. Ay, ikaw, sir. Taas na kayo ka, Sir Bragat. Onya, saman. Taas. Taas, good. Bayaks. Taas, good. Tara. Tara. Bala ka. Sa tanay ka na biyahan na. Oo. Eh, paglakaw na mo, oy, mamahawa na mo dire, lekshay mo. Tara. Widay. Lain bias kong gibati ay. Biday na. Ragog na ko yung nabantay na. Bukal nga akong dugo sa kalagot. Relax lang, Bayaks. Bukal? Ayaw pa na. Bukal ba? Ay, pada sa mong gibate. Ah. Relax lang. Relax, ikaw dako kay kagtingog. Nadako sa emosyon, nadako sa emosyon. Malipay ka? Malipay ka ba si Angie Panulti? Gamay ra kayo gyud ta. Gamay ra kayo ta. Kita iyatang tamak-tamakan kay gamay ra kayo ta. Ubos ra kayo ta niya. Igalagot ko. Bitaw, wala. Masag din na sila. Lagot. Boyaks, bayabing. Ang saban mo. Sa kadugo na ko. Ha? Karon pa ka? Abi ko Ang ng sugar, may misa ka dugo di ay. Ang dugo yun. Sige. Uy, paminaw mo, angay lang sila nga sabto na to. Oo. Ida, sabton sige lang tagsabot. Giro ka na. Bida, di pala tama priso ay. Wa na. Wala gibutangan to nako. Lumiya lagi hapak ko gutilya oy. Oy, day Melody. Ikaw manggod intay nag-andam da sa lamesa, oy. Ako na lang giandam. Hindi kabot ni Bragat, basin ugutomon siya. Makakaon dayon siya. Unsa? Oy, in town. Butangan pa na ni mong hilo. Maayo pa. Ay, Janice, ayaw, ana. Ngilaan ng imong huna-huna. Gilad ba? Pero, bana nga mangulata. Andaman ni mong pagkaon. OMG. Basin og dili na siya mangulata. Day Melody. Ay, sila bas Mambarbara og si Sir Basong. Wa naman mo duaw din mo dire. Sa pamailang tuaw na ako diri. Natuma na ang ilang gusto. Day Melody. Dire. Dire lang mo ha, Bay Boyaks. Bayabing. Mubalik na ko sa Negros. Bida. Bibi. Sama na. Sama na siya. Pag ayo-ayo bay. Oo. Bida bay. Kaon ko gutom niya. Balik ni mo, makakuyog namin ni mo. Lagi, bago pagkaitan ni Kaon ka, gutom na saga. Gutom?
Lain ko. Basta gutuman ko, mungit-hungit ko baka makaon. Basi gibito ka. Dili, sad. Lain. Bitaw. Bugawan ang gisgutan na to eh. Lain ang gisgutan na to eh. Sige na eh. Tingkaon ra ba ron? Lagi. Sige na kay ako basta ako lang soltero ang akong amo. Isbiki! Isbiki. Salamat, Bay Kaloy. Ako isbira man. Salamat, bay. Iway-iway mo ha. Iway-iway. Ayo-ayo. Biki! Sana. So na. Ambing, Bay Kaloy. So lang yapon da. Ya, to ako. Bay Buyaks. TNS. Tines. Tuwa na siya. Tuwa na siya. Baby, tawag din si Melody. So tingnan ako si Bragat o si Bridget. It's. It's ang sir na. Oh, ha? Kambo. Gusto? Tawag ka na to. Lagi. Bay Bawo na to siya. Lagi tawag kina yun. Ha? Oh, bibi. O bibi na sa. Oh, Bay Buyaks. Aron makabawas tani Bragat. Kining-kining. Nga sobra kang bugiro. Buhata na yun, bay. Abing sige na buhata na yun. O lagi. Diyan na. Kadiyot ha? Unsay, Dira. Dira ang number ni Miss Melody. malito ka. Di mo dahil itong number. Di mo dah. Ada. Kulit akong 0923-535-769. Basta Ay, ang tiwasa. sumpah nila Ay, tiwasa kay Dayalon. Dira. Sige na yun. Sige na yun. Muna na. Oo, dira. Sa may pagtuon mo atong nagkoyong ito sila. Kasimple itong sabton ay. Nga. Buyok-buyok sila, buyok-buyok. Unsa? Buyok-buyok? Unsa naman? Kontak na? Wala, iring na. Niring na. Wa pa mitubag? Wapa. Wa pa tubag ka? Hello? Hello? Dito pag nagkatubag ka, istoryahi. Hello? Miss Melody? Muna itong ipaabot, dugay-dugay pa. Kuratan ko. Ano mong mitubag? Abing, Oo, ako taon, Miss Melody. Ako taon. nga nung nanawag ka. Kanang arang paibaon ka. Kalabot sa mong bana nga si Sir Bragat. Nga nung si Bragat. Grabe! Unsay grabe. Huwag ka may baon sa iyang gibuhat. Nga nung man lagi abing. Unsay kipuhan ti Bragat. May kuyog nga laing babay. Uy, mao ba? Maayo noon. May kuyog nga laing babay. Unya. Mayungon ka nga may noon? Pastilan. Dili ka malain? Nga nung malain man ko. Ikaw mong bala. Nagigkuyog og laing babay. Di ka malain. Malipay ko nga iyan ang buhaton. Bangag sa ilong. Hello, Abing? Hello? Askan mo nga. Yes, Day Melody. Di ka lang mangutana kung kinsay mo kuyog nga maong babae. Kanang kuyog niyang babae. Kinsa? Kinsa man? Si Bridget. Si Bridget? Katong gisilosa ni Mami Barbara? Mao kayo, Miss Melody. Bida si Bragat. Wa may pili. Niya, okay ka na? Kamu na gikauban ni Bragat? Akong giampo nga. Ato na lang si Bragat kang Bridget. Bangag sa ilong! Saba ka di habay-abing, oy. Na, di pa ka mo to. Manay sulti ni Miss Melody. Malipay siya nga si Bragat. Adto na lang ni Bridget. Sila no. Mau ba? Sa ato pa. Klaro dyan tayo. Klaro nga unsa? Klaro kayo. Nawag ipagbati si Miss Melody kang Bragat. Kaya kung may gugma pa si Melody kang Bragat, magsilos na to siya, oy. Uno, bisag dos pa. Klaro kayo. Ikaw kung may gugma ka sa babae, kunya, may baho ka nga. Kanang may laing kuyog nga laki. Lipay ka. Suko yung ka, di ba? Natural! Oo, pero og, dili ka masuko, kana nagpasabot nga. Wa na'y bili ang maong babae ni mo. Nagpasabot nga, way bili ang maong babae. Balag adto siya sa laing lalaki. Correct! May tawag pag-usap si Aping. Hello, Bing. Hello, Miss Melody. Akong kauban si Buyaks. Magigsulti ni mo.
Ha? Kinsa man? Ha, Abing? Ah, Kinsa? kining da Melodies, buyaks ni. Oh, uy, buyaks. Unsa may ato? Kining. Day, kining. Ibaw ka ba o kinsay koyog ni? Koyog ni. Kami ba? Kay baw ka ba kinsay koyog na mo? Lain, dito ganina. Ha? Kinsa man? Ang tao nga nagpangga o nagmahal mo. Oh. Ha? Sabay kaloy. Siya, may koyog na mo. Nag-abot ba dito? Oh, nag-abot. Mao lagi, dili kay kami lang. Nag-abot sila si Bragat o Bridget. Ug asa na siya, ha? Buyaks? Asa na si Kaloy? Tawa na. Nibalik na si Negros. Oh, mao ba? Nan, kumusta na siya? Kuan. Mamurag. Pero maayo man niya kahimtang dito. Bisagop siya sa usa ka negosyante. Maayo noon. Sige, salamat buyak sa pagpahibaw. Bye. Oh, nganong gipahibaw pa man ko nimo, buyaks. Ang tao nga nagpangga o nagmahal na ako. Magmahal pa kada ko si Kaloy. Nga gipanag-iyadapan ko sila ang pinuhat. Dili na siguro. Iyan akong ikalimutan. Kung iyan akong kasilagan. Di ba, Kaloy? Kalimtan mo na ako. Kasilagan mo na ako. Tuod kay wa ko magkatuman sa atong gipanumpaan. Nga sa kasakit o kalipay. Yayungan natong duha. Pakyas ang tanan. Pakyas. Ganun lain man ang gikauban ni Bragat. Ganun si Bridget man. Ug si Melody. Nasayod ka siya sa gibuhat ni Bragat. Ug si Mr. Masong. Naibawsab ka sa gibuhat ni Bridget. Aw, tinuod man. Naluwas si Ma'am Barbara. Pero si Melody mausad ang magantos. Magkaluluoy nga Melody. Pilay na daog ni mo, ha? Nidaog ko 100,000! Oh, very good! Munag ako ba nagdaog swerte ni mo karon Bragat, no? Tinuod, ha? Og ako ray makawag tang sa imong stress, di ba? Bridget! Bebing. Bay, may nauna-unaan ko. Aron, makabaos ta niya itong Bragat o Bridget. Piktib. Unsa man ka na? Tibo kayo ni. Atong pahibawon si Mr. Masong. Oh, sana. Unsa? Sana, Atong pahibawon aron sa ingon. Magagugot sila. Kay labing siguro, masuko man gito si Mr. Masong. Kay magtuon naman gito siya. No si Bridget o Bragat. Na ana-ana, di ba? Ha? Bien! Unsa naman sana? Bitaw na! Way paminaw mo na atong buhaton, ha? Aron ka baos ta atong Bragat. Malangitan ni Baykaloy! Ngano pa man? Kung maayo lang ta sa iyang advice. Si Bay Abing. Hello, Bay Abing. Baykaloy! Mangayo mi yung advice ni mo. Kalabot sa unsa? Among pahibawon si Mr. Masong kalabot nila ni Bridget o Bragat. Ayaw mo, ana, Bay. Magmarites mo? Ha?
Bay Kaloy, gusto mo makabawas kang bragat? Insultador kayo. Nakit na si Bridget. Handig sa impyerno na kung magpatay sila. Ah, Bay Kaloy. Kasabot ka? Handig sa impyerno. Ayaw mo paghilabot sa ilang kinabuhi. Basag di sila. Kung may bawa man si Mr. Masong, kanang diligi ka nimo. Kasabot? Hala! Kining kalabot sa panagkuyog ni Bragat o Bridget. Kanang, ako na bang naipayabaw ko? Naipayabaw na ba na ako sa Melody? Unsa? Oh, Nan, unsa may puong ni Melody? Kamulay magdagubot diha sa ilang pagpuyo. Bida sa doy. Gano'n ba itawon mo? Ano inyong nagibuhat? Ha? Maungkag ang ilang kaminyuon tungod sa inyong pagkamaritis? Mario. Di may maritis. Laki mo eh. Laki. Mario. Kinang nasayop ka bay. Tungod kay, yun mo bati og kasuko si Melody. Nga akong gipahibaw kalabot nilang Bragat o Bridget. Mana, iyan noon nga giampo nga si Bragat adto na lang ni Bridget. Unsa? Ring, ganahan. Pero, ang labing importante, nga nangumusta si Melody kanimo. Oh. NSN! NSN? Nangita siya nimo. Unsa? Masabot, Bay Kaloy. May bili ka pa kaniya. Naapa ang kasing-kasing ninday Melody kanimo. Bay Abing. Tiis! Tiis. Tawag siya. Kumusta siya? Murag nagkinahanglan siya nimo. Bay Kaloy. Bay Abing, palihog lang. Hapit na maalim kining samad sa akong dughan sa iyang pagbudhi. May mo ba ay nagtanduga pa? Ha? Samad sa pagbudhi? Bay Kaloy. Hatagan na itong kalinaw ang ilang kahimtang. O sa pa may ako mahimo? Wa na. Nakapanumpa na sila sa altas kaminyoon. Ug usa silang gipanumpaan dito. Nga sa kasakit o kalipay, sila mag-uban. Sa kahamugaway o kalisod o labaw sa tanan, nanumpa sila nga kamatayon ray makabuwag nilang duha. Kako. Sorry, Bay Kaloy. Sorry. Sige makagsulsol, uy. Hangyo lang ako ninyo ba? Ni Baybuyaks. Ayaw na mo sa pagtinguha o pagpanghilabot sa kinabuhi sa uban. Ha? Ayaw na mo pagpanghilabot sa kinabuhi sa uban. Isilsil na si mong alimpatakan. Oo. Klaro kayo. Okay? Oo. Aron di mo makonsensya. Nga mo resulta sa dili maayo. Biki. Sa mana? Bay Kaloy. Osmond ko. Sorry. Bii na. Ha? Si Bi. Ha? Bye. Kahapoy ni matawana. Ano ila pa magitong gibuhat? Ganahan sila magmaritis. Kipahibaw si Melody. Oh my God. Nangumusta ko na si Melody na ako. Nangita ko na ako. Tingali, nangumusta lang. Nangita, isip kaila. Pero dili pagsabton nga nagkinahalan siya nako. Iampo ko na lang ang magmalipayon ka, Melody. Buena visita. Mularga na kining barko. Mularga na ni paingon sa Negros. Tambuang nga. Konsensya nun ko da, Bay Abing. Ha? Konsensya ko. Bisan ako. Dahil konsensya sad. Sakto si Bay Kaloy. Dili ta manghilabot sa kinabuhi sa uban. Lagi. Pero, loem lang gutan ni Melody God. Nagibuang lang ni Bragat. Di dagit. Mo lagi. Pero, kung sa atong gibuhat, o magpatay pa ang magtiayon, or magkabuwag sila, unya kita hinungdan. Ha? Tulisukon ta sa atong tanlag ka na. Tao no? Sipiat na. Sipiat. Sipiat yan.
May lang gani kay kalmar kayo si Melody. Ha? May gani. Ugwa siya masuko. Ah. Pero wata may ba? Base nung sa iyang tinubagan. Mga iyang iampo si Bragat, nga ito na lang kang Bridget. Pero ilawom siyang kasing-kasing, nag-umidos ka suko. Kalagot! Og, makigpatay na noon eh. Basin og unya, iyang hiluan si Bragat. Nahala! Kung mao ka na, yute! Yute. Unsaon taman? Ah, igon lang tas pag-ingon. Kang buang ano, di malas. Di malas? Ah, di malas. 119. Di malas. Di malas. Di malas. Basta di malas. 119. Kon di malas. Sakto pag gisulti. O gitambag ni Bay Kaloy. Bitaw. Di tamang hilabot sa kinabuhi sa uban. Ay, ni Aay. Giipisa na ti ka. Ah, thank you. Toast? Yeah. Ay, cheers. Cheers. So, aning tumuray? Di ka kapangitaon ni Melody. Di ka tingnan ito, may tabo nga mangita na ko. Oh, pero asawa man mo siya. Asawa. Pero, I am nothing to her. Asawa mo na siya. Wala siya mahimo pa, di ba? Baliwaalin ko niya. Ha? Kung mangita pa siya na ako, at this point in time, 12 midnight na. Pero, why tawag? Bisan text. Mamuta na ba kung asa na ko? Pero, Wow, come on. So, let's enjoy of the course, night. of course. Oy, si Day Melody, naara sa sofa. Naara siya diha maghigda-higda. Day Melody. Day. Janice. Di akaraman in taon din hiday. Hapit ng alauna sa kadlawon. Wa pa ka nisud sa kwarto. Nagpaabot ko kang Bragat. Nganong magpaabot ka pa ba niya? Dito ka dalag sa sud. Wa pa day siya mauli. Ay, wa pa manday. Tawag na lang sa cellphone kung asa na siya. No, dili. Ngano man? Di ko gusto makabalda niya. Basin og doon na siya importanteng kipuhat. Aning orasa sa kagabion, may importante pagkipuhat. Wa ba na siya trabaho? Salig ba lang na sa iyang kadato? Sabay importante niyang buhaton. Ayaw na lang ka konsumisyon, Janice. Wa man gani ko makonsumisyon. Ikaw na hinuon. Ay, sorry Day Melody ha. Pero para manggod ako, pagka di balas aning ibog ka bidyoon, dili ka ikaw ang nag-antos. Ikaw ang nakaangkon sa dimalas. Gumikan sa binuhatan sa imong ginikanan, Day Melody. Oh, Janice. Ay, prangka lang do. Imong babi, sugarol. Kani adto sa gigsumba. O diya, mukilig sa mga DI. Oh, Janice. Unya, imong papabasong babaero. Natanawa, ikaw mo'y nag-angtos karon. Janice. Pasaylo alang ko, Inday, ha? Nga maukinig akong nasulti ron nimo. Tugod kay nahibaw ka man, nga dugay nagigkus inyong mga kamot. Ug nahibaw ko sa mga lihok sa imong ginikanan. Nakasabot ko, Janice. Aw, ikaw mismo, nakasaksi man usab di ada, di ba? Oh, Janice. Ikaw mo'y nag-anto sa ilang mga binuhatan.
Basin maulang yun ni ang badli sa akong kapalaran, Janice. Oh, day Melody. Wala na mo tubag na ako si Bridget. Yatagan dyan kong laban so aning bayana. Abi kayo wa naman ko daghang kwarta. Nagkaya na ko niya. Hindi na mo tubag. Ang tawagan. Wa dito sabay nga kung giabangan para kaniya. Unsa ba ka diha basong ha? Di ka pa batuog? Si ka maglala diha? Unsa pa oy? Daod sa man ka? Unsay na unsa ba? Nakabatikod ko di mo nga permi ka nang nag-inom. Permi ka nang maghubog. Unsay permi ba? Panagsara ba ni? Panagsa? Usa ba ko buta ko gawa makakita sa imong gibuhat? Murag sa tanaw ko di mo. Murag na desperado ka. Unsa? Desperado ka. Usa man? Nag-away mo sa imong kabit? Sa imong kapyot? Tinawar ng baba ni mo, Barbara. Kanya hera na. Nga unsa? Tiwasa? Tiwasa, unsa man, ha? Unsa? Kanya hera nga kanang baba ni mo ay pugong ba? Bisag way kung kamaturan magsigig pamasangil ay kanimo. Ay di, manapasangil, tinuod, mana. Di lang yung kamuangkon. Sa may kuno na ko. Ay nalangkod pag minaot god basongkod. Imo pa magyukong ilaron. Kailan na kay ko nimong animala ka? Pida. Unsa man ka niya, ha? Wa pa gid mahurot ng bino nimo kay tabangati ka, be. Be, sige. Moinom ko. No, sige, inom. Inom. Apoy nimo. Oy. Niipis gini. Pagtuon nimo joke raning. Gipuno pang baso. Aron mahurot na yun kunon. Giyarok pa. Doon taning binupuslan man. Ipis balik. Oy. Ay palabi, oy. Ayaw pagbuot. Barbara. Unsa na, ha? Paleta kang botelya beno? Paleta? Wow, manay balik yun. Sirado na. Sirado ang tinaan. Basong. Unsa maganda po ang di buslaing babae. Ngawa na ko, ha? Naunsa ka? Maghubo ko sa kong sininabi. Uy. Nilayas ang bilbil. Ano naghubo ka? Di ba nabuha ka nilawasa ka riyan to? Karon gilood na ka? Ha? Kaya nangaslay ka ng bilbil ko? Ha? Mao ba ha? Basog? Barbara. Sakitan lang ko. Mabog ka na. Sakitan ko tungod kay wala kay panahon ako. Pero may nalakag to as lakaw. Ulele mo. Nagani ka mo. Timbaya na ko. Pero may kag maghinoktok. Maghinom. Tungod ba kay na ni mo ikaw ban katong Bridget? Kalitsi. Siging dura. Terus bigdah ka. Unsa? Ha? Wasong. Tanawa ko. Tanawa ko. Sa iyawan tika careless whisper. Matumba ka. Kahiyod ka pa. Wala gilay ko'y bilinin mo. Wala gyud. Animal. Uy, nausa ka. Migay. Barbara. Sa pangandoy na kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang iyanguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang.
Sugilanon ni sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Naging